Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pero sa silanganan, alak ng puso, sa liblib mo'y buhay. Lupang inilang, tuyan ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisili, sa nagkakapunod sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang bituing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig. Lupa ng araw ng walang ibang sigaw, ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the size of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the size of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind true, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the size of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
Kami ang Mindanao mabuhay, himahal ang mong natawan. Mauswagon masigakon malipayon, pagpano sa katahon. Magkapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Isa ka nunay ang magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag usab man kaliwa, kami na minahalan. Sa buhat o katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, ang tanaw mong natawan. Isag-usap man kaliwa, kami na minahalay. Sa buhat o katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Mga bata, andam na ba mo na magkat-on karong adlaw? Ali na! Magkat-on na ta! Karong buntaga, magkat-on kita bahin sa letrang E. Karon, ato unap tan-awon o paminawon ang usa ka awit. Magbasa na kita sa dakong letrang E. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang E. Basahon ta siya. Isama sa estudyante, eraser, exam o eclipse. Isama sa El Salvador, Egypt, England, Ecuador. Magbasa na kita sa dakong letrang E. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, atong nakita o nagumog ang usa ka awit nga naghisgot kini kabahin sa letrang E. Mga bata, tan-awa ko ninyo. Mao kini ang dako nga letrang E. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang E. Akong usbon sa makausa mga bata, mao kini ang dako nga letrang E. Mausab kini ang gamay nga letrang E. Akong usbon mga bata,
Mao kini ang gamay nga letrang E. Mga bata, tan-awa, mao kini ang hulagway sa baba samtang atong ilitok ang tingog sa dako ug gamay nga letrang E. Karon mga bata, paminawa ang tingog sa letrang E. Basahon ta siya. Mga bata, inyo nang nadungog ang tingog sa dako ug gamay nga letrang E. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako nga letrang E. Paminawa ninyo ang tingog sa dako nga letrang E. Basahon ta siya. Mausap kini ang hulagway sa gamay nga letrang E. Paminawa ninyo ang tingog sa gamay nga letrang E. Basahon ta siya. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako ug gamay nga letrang E nga putol-putol ang linya. Ako kining subayon mga bata aron ako masulat ang dako ug gamay nga letrang E. Magsugod ako og subay mga bata sa adunay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Ug karon mga bata, magsubay na usab ako sa putol-putol nga linya nga adunay araw nga itom. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ang sunod na kong buhaton mga bata, mo ang pagsubay sa putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Sunod mga bata, ako na usab subayon ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga yellow. Ako kining sundon mga bata. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ako nang nasulat ang dako nga letrang E. Ug karon mga bata, ato na usab nga subayon ang putol-putol nga linya aron atong masulat ang gamay nga letrang E. Sige, magsugod ako sa tunga nga bahin sa linya nga pula ug sa blue nga linya. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug karon mga bata, ako na usab subayon ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga itom. Gikan sa pula nga linya, pakurba, paubos, paingon sa linya nga blue. Ug ako nang nasulat ang gamay nga letrang E. Mga bata, ako nang nahuman og subay ang putol-putol nga linya ug ako nang nasulat ang gamay ug dako nga letrang E nga adunay tingog nga karon mga bata, aduna ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminahon. Okay, karon mga bata, magdungan kita hikap o litok sa tingog sa dako nga letrang E. Okay, ready mga bata? Utruha pa mga bata? Utruha pa sa makausa mga bata? Very good! Sunod mga bata, magdungan na usab kitag hikap o litok sa tingog sa gamay nga letrang E. Ready? Utruha pa mga bata? Utruha pa sa makausa mga bata? Very good! Karon mga bata, magdungan kita og subay sa putol-putol nga linya aron atong masulat ang dako ug gamay nga letrang E.
Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, magsugod kita sa adunay lagway nga kamot nga nagunit og lapis. Sige mga bata, gikan sa taas, padulong sa ubos. Okay, ang sunod na buhaton, mao ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga itom. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Okay, sunod mga bata, atong subayon ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Sige mga bata, gikan sa wala, padulong sa tuo. Ang sunod mga bata, natong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga yellow. Gikan sa wala, padulong sa tuo. O ato nang nasulat ang dako nga letrang E. Okay, sunod na itong subayon, mao ang gamay nga letrang E nga putol-putol ang linya. Sige mga bata, anita sa tunga sa blue o sa pula nga linya. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Okay, ang sunod na itong subayon, mo ang putol-putol nga linya nga lay araw nga itom. Gikan sa pula nga linya, pakurba, paubos, padulong sa tuo. Nakuha na ninyo mga bata? Yes, teacher! O naporma na o nasulat na to ang gamay nga letrang E. Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitop sa tingog sa dako nga letrang E. Sama sa inyong nakita sa video sa porma sa baba sa paglitok sa tingog sa dako nga letrang E. Atubanga ang inyong papa o isulti ang tingog sa dako nga letrang E. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon, atubangan na usab ang inyong mama o isulti ngadto kaniya ang tingog sa dako nga letrang E. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nasulti, maayo! Ug karon mga bata, isulti na usab ang tingog sa gamay nga letrang E ngadto sa imong papa. Sige, sulayin na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! O karon, isulti na usab ngadto sa imong mama ang tingog sa gamay nga letrang E. Sige,
Isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning material sa ikawalong nga pahina. Subaya ang mga putol-putol nga linya aron inyong masulat ang dako o gamay nga letrang E. Sige, sugdi na og subay mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nabuhat, very good! Para sa inyong unang buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako ug gamay nga letrang E. Akong usbon mga bata, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako ug gamay nga letrang E. Alang sa dugang nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang E sa sunod nga pahina. Akong usbon mga bata, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang E sa sunod nga pahina. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata. Ania kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang T. Basahon ta siya. Sama sa trianggulo, tabanog, tatlo o tulo. Di sama sa transportasyon, TV, tansan o tilon. Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 2. Diha inyong makita ang letrang T o letrang I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya o paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang T ug letrang I. T. Akong usbon mga bata.
T. Balikon nako sa makausa, mga bata. T. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang T ug letrang I. T. Balikon nako sa makausa, mga bata. T. Atong usbon mga bata. T. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang T ug letrang I. Usban ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang T. Sakto mga bata! Mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 3. Diha inyong makita ang letrang D ug letrang E. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang E. De. Akong usbon mga bata. De. Balikon nako sa makausa, mga bata. De. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang E. De. Atong usbon pagbasa mga bata. De. Balikon nato sa makausa, mga bata. De. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang E. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang de. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 4. Diha inyong makita ang letrang R ug letrang A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang A. Ra. Akong usbon mga bata. Ra. Balikon nako sa makausa, mga bata. Ra. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang A. Ra. Atong usbon pagbasa mga bata.
ra. Balikon nato sa makausa, mga bata. Ra. Karon, tudloa ang ikatulong linya og kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang A. Usban ninyo pagbasa, mga bata. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang ra. Maayo, mga bata. Mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 6. Diha inyong makita ang letrang N ug letrang A. Karon, mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang A. Na. Akong usbon, mga bata. Na. Balikon nako sa makausa, mga bata. Na. Karon, mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang A. Na. Atong usbon pagbasa, mga bata. Na. Balikon nato sa makausa, mga bata. Na. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang A. Usban ninyo pagbasa, mga bata. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang na. Sakto, mga bata. Karon, mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 7. Diha inyong makita ang letrang D ug letrang A. Karon, mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang A. Da. Akong usbon, mga bata. Da. Balikon nako sa makausa, mga bata. Da. Karon, mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang A. Da. Atong usbon pagbasa, mga bata. Da. Balikon nato sa makausa, mga bata. Da. Karon, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang A.
Usban ninyo mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang d, a, da. Maayo mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang I. Basahon ta siya. I, I. Magbasa na kita sa gamayng letrang I. Basahon ta siya. I. Ay sama sa impormasyon. Insekto, itik og ilong. Ay sama sa Indonesia, India, Iraq ug Islam. Magbasa na kita sa dakong letrang I. Basahon ta siya. I. Basahon ta siya. I. Karon mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 8. Diha inyong makita ang letrang N ug letrang I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang I. Ni. Akong usbon mga bata. Ni. Balikon nako sa makausa mga bata. Ni. Karon, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang I. Ni. Atong usbon pagbasa mga bata. Ni. Balikon nato sa makausa mga bata. Ni. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang I. Usban ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang ni. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 9. Diha inyong makita ang letrang D ug letrang I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang I.
D. Akong usbon mga bata. D. Balikon nako sa makausa mga bata. D. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang I. D. Atong usbon mga bata. D. Balikon nato sa makausa mga bata. D. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang I. Usban ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang D. Sakto mga bata! Karon mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 10. Diha inyong makita ang letrang R ug letrang E. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang E. Re. Akong usbon mga bata. Re. Balikon ako sa makausa mga bata. Re. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang E. Re. Atong usbon mga bata. Re. Balikon nato sa makausa mga bata. Re. Karon, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang E. Usban ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang re. Sakto mga bata! Og din hinatapos ang atong pagtulunan sa pagbasa. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat! Enjoy!
Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 English, maila ang kasagarang gigamit nga possessive pronouns sa pahayag. Mga bata, karong adlawa atong katunan ang pag-ila sa kasagarang gigamit nga possessive pronouns sa pahayag. Ang inyo usa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa grade 3 English, pages 59 and 60. Mga bata, possessive pronouns are pronouns that show who or what owns something. It shows ownership of a thing. Possessive pronouns have two forms. One form is always used before a noun. The other form doesn't have a noun after it, and it is used independently. Now, look at the chart in your RBI learning materials. You can see the singular and plural possessive pronouns and its owner. The singular possessive pronouns my and your referring to either a boy or a girl. His refers to a boy. Her refers to a girl. Its refers to an object or animal. The plural possessive pronoun our refers to either a boy or girl, including the speaker. Your refers to either a boy or a girl. Their refers to boys and girls. The following are the possessive pronouns that are used independently. The singular possessive pronouns mine and yours refer to either boy or a girl. His refers to a boy. Hers refers to a girl. Its refers to an object or animal. The plural possessive pronoun ours refers to either boy or girl, including the speaker. Yours refers to either a boy or a girl. Theirs refers to boys and girls. For example, Marie reads the book. That is her book. Mga bata, who owns the book? If your answer is Marie, that's right. In the second sentence, that is her book, the possessive pronoun that we used is her. It is used before the noun book. We use the possessive pronoun her because in the first sentence, it is Marie who owns the book, and Marie is a girl. Mga bata, remember that if the owner of a thing is a girl, use the possessive pronoun her. Let's proceed to the second sentence. Sheila has a guava. It is hers. Mga bata, who owns the guava? If your answer is Sheila, very good. In the second sentence, the possessive pronoun is hers. Hers is used independently. We use the possessive pronoun her because in the first sentence, it is Sheila who owns the guava, and Sheila is a girl. Mga bata, remember that if the owner of a thing is a girl, use the possessive pronoun her. If the form of the possessive pronoun is used independently, use the possessive pronoun hers. Let's proceed to the third sentence. This gallon of ice cream is for Ariane, Julian, and Jelly.
It is theirs. The word theirs is our possessive pronoun in the sentence. Theirs is used independently. We use the possessive pronoun theirs because in the first sentence, the ice cream is owned by 3 people. Remember that if the owner of a thing is more than one, and it is used independently, use the plural possessive pronoun theirs. For your activity, kindly open your RBI learning materials on page 60. Identify and encircle the possessive pronoun found in the sentence. Para sa mga bata sa Grade 3 Mathematics. Mamultiply ang duha ka digit pinaagi sa usa ka digit numbers gamit ang hunahuna nga walay regrouping. Nga adunay mga produkto hangtod sa usa ka gatos. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagmultiply sa duha ka digit pinaagi sa usa ka digit numbers gamit ang hunahuna nga walay regrouping nga adunay mga produkto hangtod sa usa ka gatos. Ang inyo sa buluhaton iniguman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Mathematics, pages 36, 37, and 38. Mga bata, sa pagmultiply, kinahanglan nga kabalo ka kung unsa ang mga parte sa multiplication sentence. Mao kini ang multiplication sentence mga bata. 24 i-multiply og duha mamahimong 48. Diha atong makita nga ang 24 mao ang multiplicand. Ang duha mao ang multiplier ug ang 48 mao ang product. Mga bata, ang multiplicand mao ang numero nga pagaapilo-piloon. Ang multiplier mao ang numero kung kapila kini pilo-piloon. Ug ang product mao ang tubag sa gimultiply nga mga numero. Ang pagmultiply mentally o pagmultiply gamit lang ang huna-huna sa duha ka digit ngadto sa usa ka digit nga numero nga walay regrouping, mamahimong mo gamit og estratehiyang partitioning o pagbulag-bulag sa mga numero. Ang partitioning mao ang pagbulag-bulag sa mga numero aron mapasayon ang pagmultiply niini nga dili na mo gamit og papel og lapis sa pagkwinta. Pananglitan mga bata, pagmultiply mentally o pagmultiply gamit lang ang huna-huna sa duha ka digit ngadto sa usa ka digit nga numero nga walay regrouping. Aduna kitay number sentence nga napulog duha i-multiply sa tulo mamahimong n o 12 times 3 equals n. Gamito nato ang partitioning o pagbulag-bulag sa mga numero. Aron ato ang mamultiply ang mga numero nga dili na mo gamit og papel og lapis sa pagkwinta, gamito nato ang partitioning o pagbulag-bulag sa mga numero sa multiplicand ngadto sa tens place value ug ones place value. Ang multiplicand nga napulog duha mamahimong napulo dungagan og duha. Ato ang i-multiply ang mga numero ngadto sa multiplier nga tulo. Unahon nato og multiply ang numero sa tens place value nga mao ang napulo. Napulo i-multiply sa tulo mamahimong 30.
Aduna na kita'y tubag sa tens place value nga 30. Isunod og multiply ang numero sa ones place value nga mao ang duha. Duha i-multiply sa tulo mamahimong unom. Aduna na kita'y tubag sa ones place value nga unom. Pwede na nato ipu-ipuon ang mga tubag sa gibulag-bulag nga mga numero. Mahimo na kini nga 30 dungagan og unom mamahimong 36. Mga bata, sa number sentence nga napulog duha i-multiply sa tulo mamahimong n, ang tubag ni ini kay 36. Mas mapadali ang pag-multiply sa mga numero gamit ang hunahuna kung mogamit kita og partitioning. Karon mga bata, para sa inyong buluhaton, paklia ang page 38 sa inyong RBI Learning Materials. Sulbara ang mga mosunod nga dili na mo gamit og papel og lapis sa pagkwinta. Para sa mga bata sa Grade 3 English, maila ang lain-laing tinupdan sa impormasyon nga gigamit sa pagbasa. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa lain-laing tinupdan sa impormasyon nga gigamit sa pagbasa. Ang iniusab buluhaton inig human ni ining atong leksyon o sa ka-written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 English, pages 1 and 2. Mga bata, information may be gathered in various sources. Each source provides specific details. You may enrich your informational skills using various information sources. These are the sources of information. First is a book. A book is a source of information that presents topics in chapters. Second is a dictionary. A dictionary is a collection of words which are alphabetically arranged. It also provides meanings to various word items. Third is an encyclopedia. An encyclopedia is a collection of short factual entries about various subjects or topics. Fourth, newspaper and magazine. Newspaper and magazine provide discussion on updated and current issues and trends. Fifth is a journal. Journal is a collection of articles written by scholars and or researchers. And sixth is an internet. An internet allows you to search information through a browser. For example, let us read the situation below. Justin wants to know the meaning of unfamiliar words from the story he read. Mga bata, what source of information will he use to find the meaning of unfamiliar words? If your answer is dictionary, that's correct. The answer is dictionary because it provides meanings to various word items. Now let's proceed to your activity. Kindly open your RBI learning materials on pages 2 and 3. Identify the source of information used in each situation.
Para sa mga bata sa Grade 2 Mathematics, masulbad ang multi-step non-routine problems nga adunay kalabutan sa pagdungag o pagkuha sa duha hangtod tulo nga digit numbers nga adunay kalabutan sa kwarta gamit ang appropriate problem-solving strategies and tools. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulbad sa multi-step non-routine problems nga adunay kalabutan sa pagdungag ug pagkuha sa duha hangtod tulo ka mga numero including money gamit ang appropriate problem-solving strategies and tools. Ang iniusa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 Mathematics, pages 1 and 2. Mga bata, sa pagkuha o pagsulbad sa problema o multi-step non-routine problems involving addition and subtraction of 2 to 3-digit numbers including money using appropriate problem-solving strategies and tools, nanginahanglan og usa ka degree sa pagkamamugnaon og kasagaran walay dayag nga estratehiya alang sa pagsulbad niini. Ang whole numbers mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa 0, 5, 95, 593, usa ka libo ug daghan pa. Pananglitan. Si Ani adunay kwarta nga 340 pesos. Og si Ara adunay kwarta nga mas dako og 135 pesos kaysa kang Ani. Pila ang kwarta ni Ara? Akong usbon mga bata. Si Ani adunay kwarta nga 340 pesos. Og si Ara adunay kwarta nga mas dako og 135 pesos kaysa kang Ani. Pila ang kwarta ni Ara? Karon atong ipamilyar ang mga importanteng detalye nga makita sa ubos. Diha inyong makita ang mga lakang o steps in solving the problem and processing the problem. Ang unang lakang mao ang solve using non-routine solution. Ato karong sulbaron ang problema gamit ang ilustrasyon nga makita sa ubos. Diha sa ilustrasyon, inyong makita nga si Ani adunay 340 pesos. Sa ikaduhang ilustrasyon, inyong makita nga si Ara adunay kwarta nga mas dako og 135 pesos kaysa kang Ani. Kung ang kwarta ni Ara mas dako og 135 pesos kaysa kang Ani, pasabot ni ini nga ang kwarta ni Ara kay 340 pesos plus o dungagan og 135 pesos. Aduna kitay number sentence nga N equals 340 pesos dungagan og 135 pesos. Ang 340 pesos dungagan sa 135 pesos, ang sumada ni ini mao ang 475 pesos. Mga bata, 475 pesos ang kinatibuk ang kwarta ni Ara. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 3 sa inyong RBI learning materials. Basaha og solbara ang problema gamit ang non-routine solution.
Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino, maila ang buot ipasabot sa pulong base sa aksyon o lihok sa lawas. Ang relasyon sa pulong ug hulagway nga gipakita. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa buot ipasabot sa pulong base sa aksyon o lihok sa lawas. Ang relasyon sa pulong ug hulagway nga gipakita. Ang inyo sa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 1 Filipino, pages 1 and 2. Mga bata, ang kahulugan ng mga salita ay makikilala ayon sa pagbibigay ng kasing kahulugan at kasalungat nito. Bukod dito, may iba pang paraan upang madaling matukoy ang kahulugan ng salita. Ito ay pagtukoy sa kilos, ekspresyon ay pinapakita ng mukha, galaw ng katawan at kumpas ng kamay. Ito ay mabisang paraan upang matukoy ang kahulugan ng salita sa mambabasa, manunood o nakikinig. Mga bata, pagmasdan ang mga halimbawa ng ugnayang salita larawan na ipinakita. Tingnan ninyo ang larawan mga bata. Makikita ninyo na ang bata ay natutulog. Masasabi natin na ang kahulugan ng larawang ipinakita ay natutulog dahil sa kilos o galaw ng katawan na ipinapakita sa larawan na nakahiga at nakapikit ang mga mata na ang ibig sabihin nito ay natutulog. Tingnan niyo naman ang pangalawang larawan. Masasabi natin na ang kahulugan ng larawang ipinakita ay nagdarasal dahil sa kilos na ipinapakita sa larawan na lumuhod na ang ibig sabihin ay nagdarasal. Ngayon, pumunta na tayo sa inyong gawain. Pakibuksan ang ikadalawa at ikatatlong pahina ng inyong RBI learning materials. Pag-ugnayin ang hanay A, kung saan makikita ang mga salita, sa hanay B, kung saan makikita ang mga larawan. Upang matukoy ang kahulugan ng salita, isulat ang titik sa linya. Para sa mga bata sa Grade 1 Mathematics, mapakita, marepresentar, ug makuha o masulbad ang problema o solving non-routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan hangtod 99 nga walay regrouping nga nagamit sa angay nga estratehiya o gamit. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpakita, pagrepresentar og pagkuha o pagsulbad sa problema o solving non-routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan hangtod 99 nga walay regrouping nga nagamit sa angay nga estratehiya o gamit. Ang inyo sa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon, usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 1 Mathematics, pages 1, 2, and 3. Mga bata, sa pagpakita, pagrepresentar, o pagkuha o pagsulbad sa problema o solving non-routine problems, nga dunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan, hangtod 99, nga walay regrouping nga nagamit sa angay nga estratehiya o gamit sa pagsulbad sa gumunhap sa pulong.
nanginahanglan og pagkamamugnaon og kasagaran walay dayag nga stratehiya alang sa pagsulbad niini. Ang whole numbers mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa 0, 5, 95, 593 ug 1,000 ug daghan pa. Pananglitan mga bata, pagpakita, pagrepresentar o pagkuha o pagsulbad sa problema o solving non-routine problems nga dunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan hangtod 99 nga walay regrouping nga nagamit sa angay nga stratehiya o gamit. Sabta ang mga pananglitan og atong sulbaron ang usa ka non-routine problem nga naay regrouping. Si Nilo gihatagan og 70 pesos. Nipalit siya og sanitizer sa kantidad nga 50. Pila man ang nabilin sa iyang kwarta? Karon mga bata, atong ipamilyar ang mga importanteng detalye nga makita sa problema. Mao kini ang steps in solving the problem. Una, mao ang solve using non-routine solution. Karon mga bata, atong sulbaron ang problema gamit ang ilustrasyon nga makita sa ubos. Diha inyong makita ang 70 pesos nga gihatag kay Nilo. Ang 70 pesos gilangkuban kini sa usa ka kwartang papel nga 50 ug duha ka sinsilyo nga tag-10. Diha usab inyong makita ang 50 pesos nga gipalit niya og sanitizer. Diha inyong makita nga ang 50 pesos gilangkuban kini sa usa ka kwartang papel nga 50. Karon, aduna nakitay number sentence nga 70 pesos kuhaan og 50 pesos ang tubag mao ang N. Karon, ato na kining i-minus o i-subtract mga bata. Una natong i-minus mao ang mga numero nga anaa sa tuong bahin o ones place nga mao ang 0 sa 70 og 0 usab sa 50. Sa ato pa, 0 kuhaan og 0 ang tubag 0. Karon, ato na pong i-minus ang mga numero nga anaa sa walang bahin o tens place nga mao ang 7 sa 70 og 5 sa 50. Sa ato pa, ang 7 kuhaan og 5 ang tubag 2. O 7 minus 5 equals 2. Karon, aduna nakitay tubag nga 20. 70 pesos kuhaan og 50 pesos ang tubag 20 pesos. O 70 pesos minus 50 pesos equals 20 pesos. Sa ato pa, 20 pesos o 20 pesos ang nabilin sa kwarta ni Nilo. Diha inyong makita nga adunay X ang usa ka kwartang papel nga 50 tungod kay mauman kini ang nakuha o nagasto ni Nilo. Samtang adunay lingin ang 20 o duha ka sinsilyo nga tag-10 tungod kay mao kini ang kantidad sa nabilin nga kwarta ni Nilo. Karon mga bata, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 3 and 4 sa inyong RBI learning materials. Basaha og sulbara ang problema gamit ang non-routine solution.
Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabiling nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 science, explain the effects of force when applied to object. Mga bata, today we are going to learn how to explain the effects of force when applied to object. Mga bata, in your self-learning material, episode 8, grade 4 science, day 5, page 20, you can see the information about force. Force is a push or pull. It is occurring when two or more objects interact with each other. When an object is at rest, that means the object is not moving. Objects will move when force is applied to it. Now, let's listen to the segment where Anton threw away the toy card upward. Ihahagis ko na lang ang aking laruan. Sige, ihahagis ko na. Mag-ingat ka, matatamaan ka niyan. Aray, ang sakit. Aray, tinamaan ang ulo ko. Aray. Mga bata, we heard that Anton threw the toy car upward. Anton used force to move the toy car by throwing it upward. The toy car moved from point A, which is the reference point, to point B. This is an example of the effect of force when it is applied to an object. Mga bata, the toy car is an object. Was thrown was the force applied. When the toy car was thrown upward, it moved from point A, which was the reference point, to point B. Therefore, the toy car moved because of force. Another example of the effect of force when it is applied to an object. In your self-learning material, episode 8, grade 4 science, day 5, page 21, you can see another illustration showing what happened to the car when it is pushed. In point A, which is the reference point, you can see that the car is at rest, which means the car is not moving. And when it is pushed, which is the force applied, the toy car moved from point A to point B. The distance traveled by the toy car is 48 inches. Therefore, the toy car moved because of force. This is an example of the effect of force when it is applied to an object. Mga bata, the toy car is an object. Was pushed was the force applied. When the toy car was pushed, it moved from point A, which was the reference point, to point B. The toy car moved because of force. Mga bata, for your activity, you are going to explain the effect of force when applied to an object. Example, in activity number 1, you can see a picture showing a boy who is pushing the cart. The cart moved from point A to point B. The example of explanation that we are going to write inside the box below the picture is that
The cart is an object at rest. When it is pushed, which is the force applied, it moved from point A to point B. Therefore, the cart moved because of force. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Ngayon, mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 4 Mathematics, describe and draw parallel, intersecting, and perpendicular lines using ruler and set square. Mga bata, today we are going to learn how to describe and draw parallel lines using ruler and set square. Mga bata, at the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, kindly open your self-learning materials on page 26. You can see and read the information about the three lines. Parallel lines are lines that have equal distance between them at any given point. They will never meet no matter how far it is extended. For example, line AB is parallel to line CD. In symbols, line AB is parallel to line CD. Mga bata, in your self-learning materials, you can see how these lines are being drawn. Intersecting lines are lines that intersect or cross with each other. For example, line AB intersects line CD. In symbols, line AB intersects line CD. Mga bata, in your self-learning materials, you can see how these lines are being drawn. Perpendicular lines are two lines that intersect and form a right angle. For example, line EF is perpendicular to line GH. In symbols, line EF is perpendicular to line GH. They form a right angle at point I. Mga bata, in your self-learning materials, you can see how these lines are being drawn. Ruler is an instrument used in geometry to measure distances or draw straight lines. In your self-learning materials, you can see a picture of a ruler. Set square or triangle is an object or instrument used in geometry to provide a straight line at a right angle. In your self-learning materials, you can see a picture of a set square or triangle. Now, kindly open your self-learning materials on page 27. You can read an example on how to describe and draw parallel lines. Mga bata, inside the box, you can read the information about parallel lines. Parallel lines are lines that have equal distance between them at any given point. They will never meet no matter how far it is extended. Now, let us write the description of parallel lines. Mga bata, below is a table that shows the description, the name, and the drawing of parallel lines. On the first column, you can read the description of parallel lines. Mga bata, to describe parallel lines, write first parallel lines, followed by its description. Mga bata, you can read the description of parallel lines inside the box above. It is underlined once. Parallel lines are lines that have equal distance between them at any given point and will never meet. Mga bata, on the second column, you can read the name of the parallel lines. Line JK is parallel to line LM. Now,
Let's draw parallel lines on the third column of the table. Mga bata, to draw parallel lines, follow the name of the lines that are parallel to each other in the naming section, and then draw using a ruler or set square. Mga bata, you can see the drawing of parallel lines in the third column. Nakita niyo ba, mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining example, which is found in your self-learning materials. After you read the remaining examples, kindly open your self-learning materials on page 28. For your activity, you are going to describe and draw parallel lines. Ngayon, mga bata, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 5 science, describe the motion of an object by tracing and measuring its change in position or distance traveled over a period of time. Mga bata, today we are going to learn how to describe the motion of an object by tracing and measuring its change in position or distance traveled over a period of time. Mga bata, in your self-learning materials, Episode 8, Grade 5 Science, Day 4, Page 8, you can see the information about motion, reference point, distance, and speed. Motion is defined as a change of an object's position as caused by force with respect to a reference point. When there is movement, there is motion. Reference point is a fixed or permanent place or landscape of an object used to determine the initial position of an object. It serves as a basis for which the movement of an object can be determined too. Through a reference point, one can tell whether an object has moved or not. Distance is the measure of how far or near 2 points are from one another. Speed is the time or rate at which something moves or travels. Therefore, it is expressed in kilometers per hour or the distance covered in kilometer per unit of time. Speed can be calculated by using the formula. Speed equals distance covered over time, or S equals D divided by T, where S is the speed, D is the distance, and T is the time. Let us go back to the segment where Anton and Daisy played with their toy cars. Anton, magpabilisan tayo ng takbo ng laruang sasakyan, ha? Tingnan natin kung sino ang mas malayong maabot. Sige, ate. Gusto ko yan. Lolo, pwede bang ikaw ang humawak ng stopwatch at tingnan kung sino ang pinakamabilis ang takbo ng aming laruang sasakyan sa loob ng 30 segundo? Oo naman, Apo. Sino ba ang mauuna sa inyo? Ako, Lolo. Ako ang mauuna. Dito ako magpapatakbo sa sahig na walang tiles para hindi masyadong makintab ang sahig. O, sige, Apo. Pagbilang ko ng 3, ha? Bitiwan mo na ang laruan mong sasakyan.
Sige, Lolo. Sige, Apo. Maghanda ka na. 1, 2, 3. Bilisan mo ang takbo. Go! Bilisan mo ang takbo. Go! Tapos na ang 30 segundo, Apo. Anton, kukuha ako ng ruler para ating sukatin ang layo ng tinakbo ng laruang sasakyan mula sa starting line. Sige, susukatin ko na ang distansya ng ating mga laruang sasakyan mula sa starting line, Anton, ha? O sige, ate. Isang ruler o 12 inches. Dalawang ruler o 24 inches. Tatlong ruler o 36 inches. 36 inches ang layo ng takbo ng laruang sasakyan mo, Anton. 36 inches ang layo ng tinakbo ng sasakyan ko, ate. Ako na ang mananalo nito. Yay! Sige, Daisy. Ikaw naman ang susunod na magpapatakbo ng laruang sasakyan mo. Sige, Lolo. Dito ako sa sahig na may tiles magpapatakbo para makintab ang sahig at sigurado kung tuloy-tuloy ang takbo ng aking laruang sasakyan. Sige, Apo. Sa pagbilang ko ng 3, ha? Bitiwan mo na ang laruang sasakyan mo. Opo, Lolo. Kaya, Apo, maghanda ka na. 1, 2, 3. Bilisan mo ang takbo. Yay! Go! Bilis ng sakin. Mabilis ang takbo ng laruang sasakyan ko. Bilisan mo ang takbo. Yay! Go! Bilis na... Tapos na ang 30 segundo mo, Apo. Anton, ikaw naman ang magsukat ng tinakbo ng laruang sasakyan ko. Sige, ate. Susukatin ko na. Isang ruler o 12 inches. Dalawang ruler o 24 inches. Tatlong ruler o 36 inches. 4 na ruler o 48 inches. We heard that Daisy's toy car moved faster compared to the toy car of Anton. Mga bata, when the toy car moves, it changes its position with respect to a reference point. Now, let us study the example found in your self-learning materials. Anton's toy car traveled 36 inches in 30 seconds. You can see in your self-learning materials that point A is the reference point or the starting point of Anton's toy car. In that point, the toy car is at rest, meaning the toy car is not moving. When Anton released the toy car, it moved from point A, which is the reference point, to point B, where the toy car stopped. The distance covered by the toy car within 30 seconds is 36 inches. Now, let us compute the speed of Anton's toy car using the formula, which is speed equals distance divided by time. First, let us identify the given facts. The given facts are the distance, which is 36 inches, and the time, which is 30 seconds. Now, to calculate the speed, let's divide 36 inches, which is the distance, by 30 seconds, which is the time. 36 inches divided by 30 seconds equals 1.2 inches per seconds. Mga bata, you can see the solution in your self-learning materials. Therefore, the speed
of Anton's toy car is 1.2 inches per second. Nakuha niyo na ba, mga bata? Magaling! Mga bata, for another example, kindly open your self-learning materials, page 9. Now, for your activity, you need to study the illustration on the attached sheet, which is in your self-learning materials, episode 8, grade 5 science, day 4, page 11. Read each situation in your activity. Follow the directions carefully. Then, answer the questions. Ngayon, mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Filipino, nagagamit ang uri ng pang-abay sa paglalarawan ng kilos at sa pakikipag-usap sa iba't ibang sitwasyon. Mga bata, sa araw na ito, ating alamin kung paano gamitin ang uri ng pang-abay sa paglalarawan ng kilos at sa pakikipag-usap. Ryan! Nasaan na bang mga batang to? Halika kayo dito! Chloe! Ryan! Ma, sandali lang po. Opo ma, nandyan na, nagbibihis lang po. Nagbibihis pa po ako, ma. Sandali lang at bibilisan ko ang pagbibihis. Tapos na akong magbihis? Ma, tapos na po kaming magbihis. Ano po bang iuutos mo, mama? Mga anak, may inilista ako dito na mga bibilhin nyo sa palengke. Lahat ng mga bibilhin nyo ay dadalhin natin sa ating family outing bukas. Wow! Kuya, Family mag-outing daw tayo. Oo nga, Chloe! Excited na ako! Yes! Kuya, excited na ako. Ako din! Mga bata, narinig natin kanina na sa pag-uusap nila Nanay Helda, Chloe at Ryan, binanggit ni Chloe ang salitang bibilisan. Mga bata, ang salitang bibilisan ay halimbawa ng pang-abay na pamaraan. Ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Mga bata, may 3 uri ng pang-abay. Ang unang uri ng pang-abay ay pang-abay na pamaraan. Ito ay naglalarawan kung paano naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos. Ito ay sumasagot sa tanong na, paano ginawa ang kilos? Ang salitang bibilisan na sinabi ni Chloe kanina ay halimbawa ng pang-abay na pamaraan. Ito ay sumasagot sa tanong kung paano ginawa ang kilos. Paano nagbihis si Chloe? Ang sagot ay bibilisan. Mga bata, narinig din natin kanina na sa pag-uusap nila Nanay Helda, Chloe at Ryan, binanggit ni Nanay Helda ang pariralang sa palengke. Ang pariralang sa palengke ay halimbawa ng pang-abay na panlunan. Ang pangalawang uri ng pang-abay ay pang-abay na panlunan. Ito ay nagsasaad ng lugar kung saan naganap ang pangyayari. Pinangungunahan ito ng katagang sa. Ito ay sumasagot sa tanong na, saan naganap ang kilos? Ang pariralang sa palengke ay halimbawa ng pang-abay na panlunan. Ito ay sumasagot sa tanong na saan naganap ang kilos. Saan bibilhin ang mga inilista ni Nanay Helda? Ang sagot ay sa palengke.
Narinig din natin kanina na sa pag-uusap nila Nanay Helda, Chloe at Ryan, binanggit ni Nanay Helda ang salitang bukas. Mga bata, ang salitang bukas ay halimbawa ng pang-abay na pamanahon. Ang pangatlong uri ng pang-abay ay pang-abay na pamanahon. Ito ay nagsasaad kung kailan naganap, ginanap o gaganapin ang isang pangyayari. Ito ay sumasagot sa tanong na, kailan naganap ang kilos? Mga bata, ang salitang bukas ay halimbawa ng pang-abay na pamanahon. Ito ay sumasagot sa tanong na, kailan naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos? Kailan nila dadalhin ang lahat ng kanilang bibilhin? Ang sagot ay bukas. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong self-learning material, page 17. Inyong makikita ang isang talahanayan na may 3 kolom. Ang unang kolom ay para sa pang-abay. Ang pangalawang kolom ay para sa kilos at ang pangatlong kolom ay para sa pangungusap. Ang gagawin ninyo ay gamitin sa pangungusap ang sumusunod na pang-abay upang mailarawan ang ibinigay na mga salitang kilos. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, gives the value of numbers expressed in exponential notation. Today, we are going to learn how to give the value of numbers expressed in exponential notation. At the end of this lesson, you are going to answer our written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that the value of a number expressed in exponential form greatly depends on its exponent. The exponent will tell how many times the base will multiply itself. For example, ang base kay 5 ug ang exponent kay 3. It is read as 5 to the third power. This means that 5 will multiply itself 3 times as shown by its exponent, 3. Therefore, to determine its value, we need to multiply 5 by itself 3 times. So, 5 times 5 times 5 equals 125. Below, you can see a table showing 3 columns. On the first column, you can read the given exponential expression. On the second column, you can see how to read the exponential notation in a statement form. And on the third column, you can read the meaning and value of the given exponential expression. For example, number 1, the base is 2 and the exponent is 4. It is read as 2 to the 4th power. And the meaning and value is 2 times 2 times 2 times 2 equals 16. On the second exponential expression, the base is 4 and the exponent is 3. It is read as 4 to the 3rd power. And the meaning and value is 4 times 4 times 4 equals 64. On the third exponential expression, the base is 10 and the exponent is 2. It is read as 10 to the 2nd power. And the meaning and the value is 10
times 10 equals 100. Now let's have example 1. Let us learn how to give the value of a number expressed in exponential form. For example 1, the base is 4 and the exponent is 5. So, para makuha nato ang iyahang value, we will express the exponential form in its expanded form by multiplying its base as indicated by its exponent. Since in the given, the exponent is 5, it means the base 4 shall multiply itself 5 times. So para makuha nato ang value sa given exponential notation, ato ang i-multiply ang base nga 4 og kalima sa iyahang kaugalingon. Kay ang iyang exponent 5 man. So ang equation mahimong 4 to the 5th power equals 4 times 4 times 4 times 4 times 4. 4 times 4 equals 16. 16 times 4 equals 64. 64 times 4 equals 256. 256 times 4 equals 1024. So, the value of 4 to the 5th power equals 1024. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, let's have example 2. The base is 10 and the exponent is 4. So, para makuha nato ang value sa given exponential form, ato alang i-multiply ang 10 og kaupat sa iyahang kaugalingon tungod kay ang exponent is 4. So 10 to the 4th power equals 10 times 10 times 10 times 10. 10 times 10 equals 100. 100 times 10 equals 1,000. 1,000 times 10 equals 10,000. Therefore, the value of the exponential form, which is 10 to the 4th power, is 10,000. The value of numbers in powers of 10 could simply be determined by putting 0 based on what is indicated in the exponent. For instance, 10 to the 4th power. Its value could directly be 10,000. Observe that 10,000 has 4 zeros in it. This is the same number as stated in the exponent. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study examples 3 and 4 which are found in your RBI learning materials on page 2. After that, kindly open your RBI learning materials on page 3. For your activity, you are going to give the value of numbers expressed in exponential notation. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 science, infer how gravity affects the movement of different objects. Mga bata, today we are going to learn how to explain how gravity affects the movement of different objects. Mga bata, in your self-learning material, Episode 8, Grade 6 Science, Day 5, Page 13, you can see the information about gravity. Gravity is a force that attracts or pulls the object towards the center of the earth without direct contact or impact. It always tries to pull masses together. Gravity can cause the object that is thrown into the air to change its upward motion.
slows down, and fall towards the Earth's surface. Mga bata, we heard that Anton threw his toy car upward and it fell back to him. Mga bata, that is an example on how gravity affects the movement of an object. In the example, in your self-learning material, you can see an illustration showing how Anton threw the toy car upward and it fell back to him. An example of explanation on how gravity affects the movement of the object, which is the toy car, is written inside the box beside the illustration. As the toy car goes up, its speed slows down until it reaches the topmost, stops, and goes down. This is because the gravity keeps on pulling the toy car towards the surface of the earth. As the toy car goes down, its speed will continually increase as the gravity continually pulls it downward. Therefore, when the toy car is thrown upward, the force that acts between the force released by the boy and the mass of the toy car attract, gravity affects the movement of the toy car. It will eventually fall back to the ground. Ngayon mga bata, for your activity, kindly open your self-learning material, Episode 8, Grade 6 Science, Day 5, page 14. You can see an illustration of a boy throwing a ball upward. Now, based on the illustration, you are going to explain how gravity affects the movement of the ball. Write your answers on the space provided. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan moingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Sa mga aral sa mundo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
the Department of Education, Division of Dangub City, in partnership with the local government unit of Dangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
happy na. Happy Monday! Good morning to all our elementary learners who are watching via our FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy. I am Teacher Joford, gikan sa Balok Elementary School. Ako usab si Teacher Divine, gikan sa Tanggub City Central School. Ug ako si Teacher Nice, gikan sa Balok Elementary School. And we are your Teacher Facilitators for today. Good morning, Ma'am Divine. Good morning, Teacher Nice. Teacher Ford, good morning. So today is Monday, February 7, 2022. We will be discussing topics from grade 1 to grade 6. Sa grade 1, ang inyong subjects karon mao ang Mathematics of Filipino. Sa grade 2, ang subject karon mao ang Mathematics. Sa grade 3, Mathematics gihapon. Sa grade 4, ay dunay duha ka subjects mao ang Science and Mathematics. Sa grade 5, ang subject karon mao ang Filipino. Ug sa grade 6, ang inyong subject for today mao ang Mathematics. And teachers, let's see our topics. Okay. So sa grade 1 Mathematics, ang inyong topic karon is visualizing, representing, and solving non-routine problems involving subtraction of whole numbers, including money with minuends up to 99 without regrouping. O ang inyong topic para sa Filipino, mao ang kahulugan ng salita batay sa galaw o kilos ng katawan. Sa grade 2 Mathematics, ang topic karon mao ang solving multi-step non-routine problems involving addition of 2 to 3-digit numbers including money. Ug para sa grade 3 Mathematics, ang inyong topic mao ang multiplying mentally 2-digit by 1-digit numbers without regrouping with products of up to 100. Okay, karon sa grade 4 Science, ang inyong topic is effects of force when applied to an object. O sa grade 4 Mathematics, mao ang parallel lines. Sa grade 5 Filipino, ang topic karon mao ang pang-apat. Sa grade 6 Mathematics, ang topic ninyo mao ang value of numbers expressed in exponential notation. So learners, those are the topics that we will be discussing after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon teachers, learners, magsugod na ta para sa atong leksyon sa grade 1. Ang subject mao ang mathematics ug ang competency mao ang visualizes, represents, and solves non-routine problems involving subtraction of whole numbers, including money, with minuends up to 99 without regrouping using appropriate problem-solving strategies and tools. So sa pagpakita, pagrepresenta o pagkuha o pagsulbay sa problema o solving non-routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa puhaanan hangtod 99 nga walay regrouping, nanginahanglan o pagkamangugnaon o kasagaran walay dayag nga estratehiya alang sa pagsulbad ni ini. Okay. Yes, sakto ka, Teacher Divine. Karon teachers and learners, maghatag ta og pananglitan ug atong sulbaron ang non-routine problem nga walay regrouping. Learners, ang word problem inyo usab nga makita sa inyong screen. Ako ang basahon ang word problem ha. Si Ben adunay 90. Nipalit siyag pan nga nagkantidad og 50. Karon, pila man ang nabilin sa iyang kwarta, Teacher Ford? Okay, so Teacher Nice, para atong masulbad ang atong problem, mga bata, diha sa inyong screen, inyong makita ang solusyon. So una, atong sulbaron ang problema gamit ang ilustrasyon nga makita ninyo diha sa inyong screen. Napunta sa ato ang Yes. whiteboard, Teacher Ford. Okay, so nasa inyong screen, naapadyod diri sa ato ang whiteboard. So inyong makita diri ang kwarta nga 90 pesos. Mao ang kwarta ni Ben. Usa ka 50 o duha ka 20 pesos. 90 na siya tanan. Dayon, makita po niyo diri ang 50 pesos nga gipalit og pan. So base ani mga bata, ang kwarta ni Ben og iyang gipalit nga 50 pesos, makahimo ta og number sentence nga 90 pesos kuhaan or minus 50 pesos equals n. Okay, so karon atong ansira na mga bata. Atong isulat ang mga numero in column form. Sama ani atong ibutang diri Teacher Divine. So ang 90 pesos, okay, kuhaan og 50 pesos nga gipalit niya og pan. Daghanan sa iyang pan nga gipalit mong Divine, no? Daghan siya pa kay Okay, so daghan gyud. So sa pagkuha ani mga bata, unahon nato ang ones place. Kani 0 kuhaan og 0 ang tubag, Ma'am Nice? 0. Okay, very good. Karon sunod ang tag na pulo o tens place. Ang 9 kuhaan og 5 or ang siyam kuhaan og 5. Ang tubag ana, Ma'am Divine? Upat na lang, Teacher Ford. Okay, so inyong nakita diri mga bata nga kung ang 90 pesos kuhaan og 50 pesos, ang nahibili na lang nga kwarta is 40 pesos. So mao na lang na ang nabilin nga kwarta ni Ben. Human niya gipalit ang 50 pesos og pan. So mga bata, mao kadto ang inyong leksyon para sa mathematics. Karon adto na pud ta sa sunod ninyo nga subject sa grade 1 lang gihapon. Mao ang Filipino. At ang competency ngayong araw ay natutukoy ang kahulugan ng salita batay sa galaw o kilos ng katawan. Ugnayang salita larawan na ipinakikita. Okay. So may mga paraan upang madaling matukoy ang kahulugan ng salita. Isa na rito ay ang pagtukoy sa galaw o kilos ng katawan na ipinapakita. Tama! Ngayon ay may mga larawan tayong ipapakita sa screen at ating tukuyin kung ano ba ang kahulugan nito base sa larawan na ipinapakita. Okay. So, tingnan ninyo mga bata ang unang larawan dyan sa inyong screen. Okay. So, ano kaya ang ibig sabihin nito? Teacher Nice. Yes, Teacher Ford. Base sa larawan na ipinapakita, ang bata ay nagsusulat. Dahil sa kilos o galaw ng katawan na nakaupo at may hawak na lapis. Masasabi natin,
Ang kahulugan nito dahil sa kilos na ipinapakita sa larawan, ang ibig sabihin ay Nagsusulat. nagsusulat. So tama ka, Teacher Nice. Madali lang malaman ang kahulugan ng salita sa pamamagitan ng pagtukoy sa kilos o galaw ng katawan na ipinapakita ng larawan. So tan-awon ra gid nato no gaun sa siya, unsay lihok sa iyahang lawas. Sa ipakita. Obserbaran lang yun. Okay. So ngayon, tingnan nyo naman ang susunod na larawan na makikita sa screen. Ano ang ibig sabihin nito, Teacher Divine? Yes, Teacher Ford. So kung ating titingnan ang larawan, ang ipinapakita nito ay babaeng nagluluto. Yes. Dahil sa kilos o galaw ng katawan na nakatayo at may hawak na sandok. Sandok. Oo. Okay. Yes, so masasabi natin ang kahulugan sa salitang ito dahil sa kilos na ipinapakita sa larawan na ang ibig sabihin ay nagluluto. Okay. So tama ba, Teacher Nice? Yes, Teacher Ford, tama. At mabisang paraan upang matukoy ang kahulugan ng salita sa mambabasa, manunood o nakikinig kung ating pagbabasihan ang kilos o galaw ng Okay. Tanaw na katawan. gid unsay gibuhat sa larawan no, or sa picture. Yes, exactly, Teacher Ford. Yes. So mao kadto ang inyong lesson para sa atong grade 1 learners. Stay tuned because we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Karon adto na ta sa subject or leksyon para sa mga bata sa grade 2. Ang subject mao ang mathematics ug ang competency mao ang solves multi-step non-routine problems involving addition of 2 to 3-digit numbers including money using appropriate problem-solving strategies and tools. Yes. So sa pagkuha o pagsulbad sa problema o multi-step non-routine problems involving addition of 2 to 3-digit numbers including money, using appropriate problem strategies, solving strategies and tools na hinahanglan og usa ka libri sa pagkamangugnaon o kasagaran walay dayag na estratehiya alang sa pagsulbad ni Sakto, Teacher Divine. Pananglitan, maghatag kitag word problem ug ato kanang sulbaron gamit ang non-routine solution. Learners, ang word problem inyo usab makita dinha sa inyong screen. Akong basahon. Si Jake nagpalit og sapatos nga nagkantidad og 550 pesos. Si Kevin mipalit usab og sapatos nga nagkantidad og mas mahal og 305 pesos kaysa kang Jake.
Tagpila ang sapatos nga napalit ni Kevin. Okay, Ma'am Nay. So, para atong masulbad na, no? Tanawa dira learners sa inyong screen ang picture. Atong sulbaron ang problema gamit ang ilustrasyon nga inyong makita diha sa inyong screen. So, diha gipakita ang sapatos ni Jake. Okay, kana naka-color violet o nga lalaki mao na si Jake di ay dayon nagsuot siya sa iyang sapatos nga nagkantidad og 550 pesos. Ay, pwede po ito maingon og 5 kagatos og 50. Ah, 5 kagatos og 50 pesos. Inyo pong makita diha sa screen si Kevin. Nagsuot po siya sa iyang sapatos. Ang sapatos ni Kevin mga bata nagkantidad og mas mahal og 3 kagatos og 5 ka pesos or 305 pesos kaysa kang Jake. Kung ang sapatos ni Kevin mas mahal og 3 kagatos og 5 pesos kaysa kang Jake, pasabot ana mga bata nga ang sapatos ni Kevin nga 300 or 3 kagatos og 5 ka pesos pun-a nato or plus 5 kagatos og 50 pesos. So, aduna kitay number sentence no nga makita po ninyo diha sa inyong screen. N equals 5 kagatos og 50 pesos pun-an og 3 kagatos og 5 pesos. So, ato Okay. makita sa whiteboard, Teacher Fon, Yes. no? Yes. Kung pila kaha ang kantidad sa sapatos ni Kevin. Sakto, Okay. mas nindot So, so, sa whiteboard. atong number sentence no, N equals, ang sayo una, 5 5 kagatos og 50 pesos. 50 pesos, punan og 3 kagatos og 5 pesos. Okay. 305. So, ato ni siyang, kung ato ni siyang i-plus, or pakita pa ba nato, Ma'am Divine, in column form? Sige, mas maayo, Teacher Fon. Okay, so 550 or 5 kagatos og 50 pesos, puna na siya or dungagan or plusan og 3 kagatos og 5 pesos. So, atong unahon og plus, remember ang ones place or tag-usa nga place value. Ang 0 or ang wala, punan og 5. 5 ang tubag. Ang 5, ato na punta sunod sa tag na pulo or tens place value. Ang 5, punan og 0 or wala, 5 gihapon. Dayon, sunod, adto ta sa tag gatos. O, tinagatos nga place value. Ang 5, punan og 3, 8. Okay? So, ato nang nakuha mga bata ang kantidad sa sapatos ni Kevin. Mao ang 8 kagatos og 50 pesos. 55 pesos. Akong utrohon mga bata, ang presyo sa sapatos ni Kevin mao ang 8 kagatos og 55 pesos. Okay. So, mao kadto ang inyong lesson para sa atong grade 2 learners. Karon adto ta sa mga bata sa grade 3. So padayon ta. Adto na punta sa grade 3. Ang subject mathematics lang gihapon. Okay, magsod gyapon sila ni no. Okay, ug ang competency mao ang multiplies mentally 2-digit by 1-digit numbers without regrouping with products up to 100. Yes, so ang pag-multiply mentally o pag-multiply, gamit lang ang huna-huna sa duha ka digit ngadto sa usa ka digit nga numero nga walay regrouping, mamahimong mo gamit og stratehiyang partitioning o pagbulag-bulag sa mga numero. Okay. Exactly, Teacher Divine. Karon sa dili pa ta maghatag og pananglitan, ato usa nga hinumduman ang mga parte sa multiplication sentence. Yes. Ang multiplican mao ang numero nga pagapilo-piloon. Ang multiplier mao ang numero kung kapila kini pilo-piloon. Ug ang product mao ang tubag sa gimultiply nga mga numero. Okay, sakto ka, Teacher Nice. Karon, Teacher Divine, i-multiply kini nga numero. Gamit lang ang huna-huna, ha? Yes. Okay, gamit. Ready na ko, Teacher Okay, Paul. ready na ka? Okay, so gamay-gamayon lang nako nga numero para dali ra nimo maansiran. Pila man ang product kung i-multiply nato ang 14
ug ang 2 or 14 times 2. Be? Matubag na ko, teacher. Sige, go. Dahil kay answer? Sige. Sige. So, kung ang napulog upat o 14 atong i-multiply sa duha, ang product na teacher Ford kay 28. Grabe. Dali, ano naman ang answer Teacher Divine? Oy, giunsa man na nimo? Teacher Divine. Yes. Giunsa man na nimo? Mahuna-huna raman to imong gigamit. Unsa man nga strategy imong gigamit? Sige, teachers and learners, aron ato ang ma-multiply ang mga numero nga huna-huna lang ang gamiton sa pagkwenta, gigamit na ko ang partitioning o pagbulag-bulag sa mga numero sa multiplican ngadto sa tens place value o ones place value. Aron inyo pod kanang masabtan learners, ato kanang ipakita no, sa Yes, ato ang Para mapareha mo ni Ma'am Divine nga abtik ayo mo kung ano imo answer sa multiplication. Yes. Okay, so again, ang strategiya nga akong gigamit mo ang partitioning. Kaya nga to ang numbers nga i-multiply mao ang napulog upat ug ang duha. 14 times 2. times 2. Yes, so learners, ang ato ang multiplican mo ang napulog upat o ang 14. O ato ang multiplier mo ang duha o 2. So, karon, so unang buhaton, Ma'am Divine. yes, so atong bulag-bulagon. Sama sa gingon ganina, atong bulag-bulagon ang mga numero nga naa sa atong multiplican nga napulog upat. So, sa napulog upat, aduna tay usa katag napulo og upat ka tinagsa. Okay, so, mahimo siya, Teacher Ford, nga 10 plus 4. 4. Okay. So, ito isulod sa parentheses, Ma'am Divine? Yes, atong isulod. So, 14, mahimo siyang 10 plus 4. Yes. So, karon, unahon na to pag-multiply. Ato Ato, siya isulat. i-multiply sa atong multiplier. Okay, na to. Abutang po na to dire ang 2. Okay. Okay. So, unsay unahon, So, anak? atong unahon pag-multiply ang ato ang tens place value nga napulo sa atong multiplier nga duha. Okay. So, atong i-10 times ang two, multiplier nga 2. Okay. Unsay sunod na itong i-multiply din, Ma'am Divine? Then, plus sign Plus sign pa. Dahil ang Okay. numero nga nasa ato ang ones place nga mo ang upat, mo po na atong i-multiply sa multiplier nga duha. So, plus, open parenthesis, Teacher Open 4. parentheses. 4 times 2. 2. Okay, so magsugod na ta og multiply sa atong mga numero. Okay, kasi Pag-una unahon na ta na. sa 10 times 2. Okay. So, 10 times 2. 10 times 2 equals 20. Okay, dayon sunod, Ma'am Divine. copy ang plus sign, Okay, Teacher copy na 4. nato ang plus sign dayon. Dayon, 4 times 2. Okay, 4 times 2 2 equals 8. 8. Okay, dayon So, sunod, Ma'am Divine. nanatay tubag sa ato ang ones place value o tens place value o sa ones place value. Karon pwede na natong ipo-ipoon ang mga tubag gikan sa gibulag-bulag nga mga numero. Okay, so ato ning i-plus. Yes, atong i-plus. So, ang i-plus din siya. 20, dungagan na to 8, mahimo na siyang 28. Sumuo di ay nga 28 ang tubag nimo ganiha. Yes, Teacher Ford. Okay. So, giinana lang paghimo ni Ma'am Divine, no? Gamit ang partitioning method. Okay, so ang number sentence nga napulog upat or 14 times 2, ang answer ana is 28. Okay. So, karon, sakto man ang tubag ni Ma'am Divine. So, mas mapadali ang pag-multiply sa mga numero gamit ang hunahuna. Yes. Kung magamit ka og partitioning or pagbulag-bulag, atong bulag-bulagon ang mga numero. Nga nasa atong multiplican. Nasa multiplican. Okay, karon humanaman ka, Ma'am Divine. Adto na pud ko ni Ma'am Nice. Sige. my turn. Ma'am Nice, ready na ba ka? Andam na. Very good. So, andam gyud kaning Team Monday. So, nga karon, pila usab ang product sa 21 times 3? Gamit lang imong hunahuna, ha? 21 times Oh. 3. Ako sa dyan huna-hunaon, ha? 4, 3. 21 times 3, Teacher Ford, is 63. Okay, sus kadali. Pagbagit sus, pamaura gyud mo, lakag-lakaw ra gyud mo, di ba, nung teacher na. Sige. Di unsa man to nimo pagkuha, Ma'am Nice?
Same ra gihapon sa pamaagi ni Teacher Divine, no? Sige, Gigamitan gihapon nato siya o ginatawag nato partitioning o pagbulag-bulag sa mga numero sa multiplikan ngadto sa tens place value o ones place value. 21 Yes, palihog ko Teacher times Ford. 3 equals n. So, sige, unang ibuhat ato gani ha? Bulag-bulagon ang value sa multiplikan. Okay, so multiplikan na to mga bata. Mao na 20, 21. Yes. So, kung atong bulag-bulagon na siya, mahimo na siyang Ang 21 na siya'y duha katag na pulo o usa ka tinagsa. so, duha katang na pulo, 20. 20. Okay. So, 20 plus 1. punaan na to siya og usa ka tinagsa. Okay, itong isulod sa parentheses para di ta Same maglibog. process. Yes. Dahil atong kopyahon ang iyahang multiplier nga 3. 3. Yung sa sunod na itong buhaton, ana, i-multiply na to ang Yes, i-multiply ang numero nga 20 ngadto sa multiplier nga 3. okay, so Open parentheses. open parentheses 20 times 3. Dayon, isulod na po nato sila, ana. Dayon, plus kung sa sunod gali ani? Multiplikan nga 1 Multiplikan nga 1. So open parentheses 1 times 3. times 3. Ana ready ay. Then sunod ana, kung sa sunod buhaton. Kay atuan naman siyang nabulag, no? Oo. Atuan na pong i-multiply ng nasa Kani? sa parentheses. Okay, Oo. so 20 times 3 equals 60. 60. Grabe ka bright na kung mga kauban. Dayon, kopya lang ang addition sign or ang plus sign. Plus 1 times 3. Ako yung answer na. 3. Answer na 3. Okay, so ano na natay? 60 or 60 plus 3. Ato lang ang ipuon. Yes. Ato lang ang ipuon. 60 plus 3 equals? 63. 63. Okay. So, ato nang naansiran ang number sentence nga 21 times 3 mauman ang 63. Gamit ang partitioning method. Okay. So, learners, mao to ang iyong topic sa grade 3 mathematics. We will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So teachers and learners, before tamo padayon sa atong lesson, amo lang gi-remind ang atong mga learners nga ang ikaduha nga attendance marker inyo na kanang makita diha ibabaw sa screen. Palihog og sulat niini sa inyong papel or sa inyong SLM para dili mo maabsinan karong adlaw. Okay, so karon padayon ta sa atong lesson. Adto na ta sa grade 5. Sakto ba ko? Grade 4 learners. Grade 4 learners gihapon. Ang subject is science. O ang competency mao ang
Explain the effects of force when applied to an object. Yes, Okay. so force is a push or pull. It is occurring when two or more objects interact with each other. When an object is at rest, that means the object is not moving. Sa ato pa, objects will move when force is applied to it. Yes, exactly right, Teacher Divine. Now, learners, for our example, let us study the picture shown in the screen and let us explain the effect of force when applied to an object as shown in the picture or illustration. Learners, as you can see in the picture, point A is the reference point. Kung asa ang cart or ang object, wala pa ni move. So, Pero, pundo pa siya, at rest. yes, Pundo reference pa. point. Pero, sa dihang gigamitan na siya og kusog sa pagtulod, na isug ang cart from point A To to point B. B. Mao nang makaingon ta nga ang cart ni isug tungod sa kusog sa pagtulod, which is ang force. Bata dira nga gatulod Yes. sa cart. Based on the illustration, the explanation of the effects of force when applied to an object will be: the cart is an object at rest. When it is pushed, which is the force applied, it moved from point A to point B. Therefore, the cart moved because of force. So, ang tuniman lang mga bata nga ning irog ang cart tungod kay sa gitulod siya sa bata, Yes. gi-applyan siya og Force. Okay, anto ta sa another example na to, teachers. Inyong makita diha, learners, ang ikaduha nga example. Okay, so as you can see in the picture, point A is the reference point. Kung asa ang ball or ang bola or ang object wala pa ni move. Pero sa dihang gitos or giitsa na ang object or ang bula, ni move na padulong sa point B. So gikan sa point A, giitsa man, ning adto siya sa babaw, punta siya sa point B. So maong makaingon ta nga ang ball ni move or nilihok tungod sa kusog sa pag-itsa. Gi-applyan siya og force. So based on the illustration of the effects of force when applied to an object will be: the ball is an object at rest. When it is pushed, which is the force applied, it moved from point A to point B. Therefore, the ball moved because of force. So, ana lang yun mga learners, no? So, timan-an lang yun nila nga, dili mo lihok ang usa ka object kung walay force nga gigamit. Yes. Kung applyan siya og force, usa pa siya mo Yes. lihok. So, maokad to ang inyong leksyon sa Science Grade 4. Karon adto gyapon ta sa Grade 4 gyapon ta karon, no? Yes. Ang subject is mathematics. Ug ang competency mao ang draw and describe parallel lines using ruler. Okay. So parallel lines are lines that have equal distance between them at any given point. They will never meet no matter how far it is extended. So learners, sa inyong screen, inyong makita ang example sa parallel lines. So ang line AB is parallel to line CD. Yes, Teacher Divine. And inyong makita usab, learners, diha sa screen nga adunay tulo ka pamaagi giunsa pag-drawing ang parallel lines nga line AB ug line CD. Basta atoa lang timan-an nga ang parallel line dili jud na sila magtagbo bisan pag i-extend or patasan pa nato ang mga lines. Okay, kapait no, dili gyud sila magtagbo. Yes. Na siya. Ay, gi-apply din sa Hugot real lines life. sa atong February. Sige, maghatag tag example ug unsaon pag-describe o pag-drawing ang parallel lines. So diha sa inyong screen, inyong makita ang usa ka box. Sulod sa box, inyong mabasa ang meaning or description sa parallel lines. Karon akong basahon. Parallel lines are lines that have equal distance between them at any given point. They will never meet no matter how far it is extended. So, mao to'y description sa parallel lines. Sa ubos, inyong makita ang table nga adunay tulo ka columns. Sa una nga column, dira nato isulat ang description sa parallel lines. So sa ikaduha nga column, dira nato mabasa og makita ang ngalan
sa parallel line nga ato ang gidrawing or idrawing. So mga bata, gihatag na or given na ang ngalan sa parallel lines nga ato ang drawing on, which is, inyong makita dira, line JK is parallel to line LM. So mga bata, pwede po nato ni masulat in symbol o ingon ani. Atong ipakita, Ma'am Divine. Yes, mahiwagang whiteboard. Okay, so, dire na to ipakita lang sa Daklin. So, line, sa to? JK. JK. Makita ra ba? Makita ra ba? Line JK is parallel to line LM. Is parallel to line LM. Yep. LM. Okay, so, ang unani ang symbol sa line. Naa sa ibabaw sa mga letters. Dahil ang symbol sa parallel line, mao ni siya. Mura siya Roman numeral 2, no? Okay, mao ni symbol sa parallel line. Or duha ka vertical lines or patindog nga mga linya. So, ang pagbasa ani, line JK is parallel to line LM. Okay, so moto. Dayon sa ikatulong nga column, dira inyong makita or dira nato i-drawing ang parallel lines gamit ang ruler. Okay, so atong i-drawing, ma'am, i-drawing na ba na to? Or later na balik sa ta sa unang nga column? Sige, ato sa ta sa unang nga column. Sama sa giingon ni mo teacher ko kanina, diri nato isulat ang description sa parallel lines. Sa pagsulat sa description, mga bata, isulat ang una ang word nga parallel lines, dayon isunod ang iyahang description. So ang description sa parallel lines, inyo kanang mabasa ana ang sulod sa kahon nga nasa kinaimabuan, no, sa so table. Okay. So ato ang isulat, no, sa unang nga column ang parallel lines are lines that have equal distance between them at any given point and will never meet. Yes, Teacher Divine. Dayon karon, teachers, since given na ang name sa parallel lines sa ikaduha nga column, adto na ta sa ikatulo nga column. Sa ikatulo nga column, ato ang i-drawing ang parallel lines gamit ang grid nga gihatag. Ato ang i-drawing ang parallel lines gamit ang ruler. Okay, so teachers, atong ipakita sa mga bata unsaon pag-drawing ang parallel lines gamit ang ruler. Okay, so dire inyong makita ang grid. So gamit kay ni mga bata para ato yung ma-assure kung straight ba gyud, dili gyud magtagbo ba ang parallel lines. So atong ihandag sa gamay, Ma'am Divine, kay para dili gyud mahiwi ang akong drawing. Yes. Sige. Okay, duha ka lines, no? Parallel lines. Okay, so line. Sa ikaduha nga line. Okay, butangan po nako siya og arrowhead. Arrowhead kay meaning ma-extend pa na siya. Okay. Yes. Bisan pagpatas ang siya. Okay, so ako nang na drawing ang duha ka parallel lines. So ang gihatag kay line JK is parallel to line LM. So kani ang akong line JK. So dire sa una butan ako J. Dire pod K. So bot pasabot mo ni siya si line JK. Okay, og kani ang ako ang line LM. So LM man dire, line LM. Okay, sayon ra kay mga bata, line JK is parallel to line LM. So atuan lang na drawing ang parallel lines. So inyong makita diha no nga gamit jud kaayo ang pattern or ang grid nga gihatag kay ma-assure man nato nga ang atong drawing straight gyud gamit pud ang ruler. Yes. So kani sila dili jud magtagbo kay ang parallel lines timan an gyud nato mga bata dili gyud na sila magtagbo bisan pag i-extend na sila hangtod sa hangtod. So pwede po nato ma-drawing ang parallel lines kung bisan unsa nga pamaagi. So pareha ani. So ang mga atong mga bata na magbuot kung unsa nga padulong ilahang parallel lines. Pwede pod ingon ani. Okay, pwede pod ingon ani mga bata or anana patindog. Pwede pod siya ingon ani gaslanting. Basta kay bisan pag i-extend siya
Dili gid siya magtagbo. Ayaw gyud patagbo ang mga linya kay marong gyud mo kung magtagbo siya. Okay, so ayaw kalimot pod sa pag-label sa inyo ang ngalan sa line ha. So, ang ganiha line LM man to is congruent to line JK. Okay, so maokad to ang inyong lesson para sa mga bata sa grade 4. We will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Karon padayon ta sa atong lesson. Adto na ta sa atong lesson para sa mga bata sa grade 5. Ang subject ganina is Filipino ug ang competency mao ang nagagamit ang pang-abay sa paglalarawan ng kilos. Ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Mayroong uri ng pang-abay. Una, pang-abay na pamaraan. Ito ay naglalarawan kung paano naganap, nagaganap o magaganap ang kilos. Ito ay sumasagot sa tanong na paano ginawa ang kilos. Tama, at ang ikalawang uri naman ng pang-abay ay ang pang-abay na panlunan. Ito ay nagsasaad ng lugar kung saan naganap ang pangyayari. Pinangunahan ng katagang sa. Ito ay sumasagot sa tanong na saan naganap ang kilos. Okay, so ang pangatlong uri ng pang-abay ay ang pang-abay na pamanahon. Ito ay nagsasaad kung kailan naganap, ginanap, o gaganapin ang isang pangyayari. Ito ay sumasagot sa tanong na kailan naganap ang kilos. So ngayon, pag-aralan natin ang mga sumusunod na pangungusap kung paano nagagamit ang pang-abay sa paglalarawan ng kilos. So learners, ang pangungusap ay inyo ring makikita sa inyong screen. Yes. Yes, so una, sandali lang at bibilisan ko ang pagbibihis. Learners, ang salitang bibilisan ay halimbawa ng pang-abay na pamaraan dahil ito ay sumasagot kung paano ginawa ang kilos na bihis. Yes. So, Paano siya nagbihis? paano siya nagbihis? Ang sagot ay Bibilisan. Okay, so yun ang unang halimbawa. Ngayon, puntahan natin ang pangalawang halimbawa na inyo ring makikita at mababasa dyan sa screen. May inilista ako dito na mga bibilhin ninyo sa palengke. Okay.
Ang pariralang sa palengke ay halimbawa ng pang-abay na panlunan dahil ito ay sumasagot sa tanong na saan naganap ang kilos. So, saan bibilhin ang mga inilista? Ang sagot ay sa palengke. Yes. Maunang sa pang-abay na panlunan siya. Okay. So, pumunta naman tayo sa pangatlong pangungusap. Lahat ng mga bibilhin ninyo ay dadalhin natin sa ating family outing bukas. Learners, ang salitang bukas ay halimbawa ng pang-abay na pamanahon dahil ito ay naglalarawan sa pandiwang dadalhin. Ito rin ay sumasagot sa tanong na kailan naganap, nagaganap o magaganap ang kilos. So, kailan nila dadalhin ang lahat ng kanilang bibilhin? Ang sagot ay bukas. Ngayon, teachers and learners, gamitin natin sa pangungusap ang sumusunod na pang-abay upang mailarawan ang ibinigay na mga salitang kilos. Ngayon, ano ang pangungusap na posibleng mabuo sa pang-abay na araw-araw? At ang kilos nito ay naliligo. Teacher Sige, Ford? ako gagawa ng pangungusap. Yes. Teacher Nice. So, ang pangungusap ko ay si Charles ay naliligo araw-araw. Tama ba ang aking pangungusap, Teacher Nice? Yes, Teacher Ford. Okay. Tama. Tandaan. Yes. May tama talaga ako. Tandaan na ang salitang araw-araw ay halimbawa ng pang-abay na pamanahon dahil ito ay sumasagot sa tanong na kailan naganap ang kilos. Kailan naliligo si Charles? Araw-araw. Yes, ang ang sagot ay araw-araw. Teacher Divine? So, ngayon naman, gagawa ka naman ng... Ay, ako na naman. Sige, yes, ako ikaw pa rin. Gusto ko yan, Teacher Divine. Yes. So, ano ang pangungusap na posibleng mabuo sa pang-abay na sa loob ng kotse at ang kilos ay inilagay? Okay, sa loob ng kotse at ang kilos ay inilagay. So, ganito ang magiging pangungusap ko. Inilagay ko sa loob ng kotse ang bag mo. Tama ba ako, Teacher Divine? Yes! Di mo lang yun alam. Yes, tama. So, tandaan na ang pariralang sa loob ng kotse ay halimbawa ng pang-abay na panlunan dahil ito ay sumasagot sa tanong na saan nagaganap ang kilos. So, saan inilagay ang bag? Sa loob ng kotse mo. Kotse. Diba? So, pang-abay na panlunan siya. So, moto ang inyong lesson, mga bata sa grade 5. Karon, padayon ta sa atong lesson para sa mga bata sa grade 6. Ang subject is mathematics. Ug ang competency mao ang gives the value of numbers expressed in exponential notation. Yes. So the value of a number expressed in exponential form greatly depends on its exponent. The exponent will tell how many times the base will multiply itself. Yes, karon teachers and learners maghatag ta og Example. Mamalihog na pud ta sa atuang mahiwagang whiteboard. Palihog og sulat sa atuang example number 1, Teacher Ford, which is ang 8 is to the power of 4. Okay. 8 to the power of 4 or to the fourth power. So, 8 to the fourth power. Yes, mao ang pagbasa ana ha. Reminders mga bata nga kani siya nga porma sa mga numero. Ang pagbasa ana is 8 to the fourth power. Buot pasabot ani is ato ang i-multiply or i-times ang 8 or ang 8 sa iyahang kaugalingon og upat. So, ang atong solution will be 8 times 8 times 8 times 8. Yes. So, kaupat na to og multiply ang ato ang 8. So, karon atong i-multiply. 8 times 8 equals 64. 64. 64 times 8 equals 512. 512. 512 times 8 equals 4,096. So, our final answer is 4,096. 8 to the fourth power equals 4,096. Ana lang kasayo ng atong topic ron sa mga bata sa grade 6. Yes, so let's give another example. Okay, another example. So, yes. So, sa example ni mo Ayaw dira. magsulat, Teacher Ford. Okay, akong i-reson ha. Sige. Okay, another example. Negative 3 to the negative. fifth power. Negative 3 na. To the fifth
power. Power. Again, learners ha, ang pagbasa ani mo ang negative 3 to the 5th power. Bukod pasabot, anis, ato ang i-multiply or i-times ang negative 3 sa iyang kaugalingon o kalima. Okay, so ang solution nato mahimo siyang kalima man siya no? Negative 3 times negative 3 times negative 3 times negative 3 times negative 3. Yes, Sakto ba? lima 1, na. 2, 3, 4, 5. Okay, kalima na to og multiply. So, mga bata, ato ang makita nga ang exponent sa negative 3 is 5. Di ba? And it is an odd number. But pasabot, bungkig siya nga numero. Ato ang timan-an nga kung ang exponent sa usa ka negative number is an odd or bungkig nga number, our final answer is a negative number. So karon atong i-multiply ang negative 3 og kalima. Negative 3 times negative 3 equals Positive ma. positive 9. Kay kung mag-multiply tag duha ka positive, duha ka negative, ang answer positive. So positive 9 times negative 3. Negative 27. Negative 27. Negative 27 times negative 3. Positive 81. Positive 81 times negative 3. Negative 243. Okay, so our final answer is negative 3 to the 5th power equals, pila ito? Negative 243. Okay, so mo to siya ang answer sa ato ang negative 3 to the 5th power. So, okay, so maukad to ang inyong lesson para sa atong mga bata sa grade 6 learners. Karon, atong i-remind teachers ang atong mga bata nga ang ikatulo og last nga attendance marker inyo na kanang mabasa diha sa inyong screen. Palihog og sulat ni ini para dili makumpleto ang ilang tulo ka attendance marker og dili sila maabsenan karong adlaw. That's right. Okay, so teachers, dinhi natapos ang atong Lunes nga klase. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa DepEd Tanggub, hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher Joford. Ako si Teacher Divine. Og ako si Teacher Nice. Kami ang Team Monday sa kanunay nagapahinumdom kaninyo Sa pag-eskwela maning kamot, aron ang pangandoy makabot. Bye-bye!
Kahit nasa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop. Good morning, Tanggap! Good morning to our dear senior high school learners. I am Teacher Cherilyn from Bungabong National High School. Hello, senior high school learners. I am Teacher Joy from Bungabong National High School. Good morning, senior high school learners. I am Mary Ann from Pangabuan Integrated School, and we are your teacher facilitators for today. So, good day, teachers! Good day, Ma'am Chai. What an exciting Monday na punta karon and another beautiful day to learn and to explore. That's true, Ma'am Chai, because today marks the first Monday of the second semester of our senior high school learners. Agree, Ma'am Joy. Another semester comes new subject to be discussed here in Astral Academy. So today, we will be dealing the subject reading and writing with the topic reading and thinking strategies, paragraph development, narration, and description. With the learning competency, compare and contrast pattern of written text across disciplines. We need to study these learners because it is the basic features, patterns in writing paragraph text, essays, and many more. Also, it is very important because through these patterns or strategies, we'll be able to see their differences or similarities. Yes, Ma'am Joy, not just we or you simply read a particular text, but also learn to read with understanding. And for our discussion today, we have first the developing effective paragraph. So, what do we mean by a paragraph and how to develop effective paragraph? So, as you can see on your screen, the word paragraph is associated with two Greek words, para, which means beyond or beside, and graphein, which means to write. So, a paragraph is a collection of related sentences with one central idea. Each sentence shows connection to the other sentence in the paragraph. Yes, and developing effective paragraphs, one of the most important elements in writing is the form or structure. An effective paragraph shows the unity of the sentences used in developing the main idea. A paragraph is made up of the topic sentence, which contains the main idea, the supporting details, and the conclusion or the clinching sentence at the end. So, muna ni siya ang connectivity of the sentences, Ma'am Joy. Na siya topic sentence contains the main idea, the supporting details nga mag-support sa ato ang topic sentence, and the clinching sentence
which means the end part or the conclusion part of the paragraph. So, naabot tayo example, Teacher Ann? Yes, Teacher Chai. So in your screen, you can see there the example of a paragraph. So, sunset is the time of day when our sky meets the outer space, solar winds. So there are blue, pink, and purple swirls, spinning and twisting like clouds of balloons caught in a blender. So sunset is the opposite of sunrise. The sun moves slowly to hide behind the line of horizon, while the moon races to take its place in prominence atop the night sky. So people slow to a crawl entrance, fully forgetting the deeds that still must be done. So there is a calmness when the sun does set. So in this paragraph, learners, the topic sentence you have in there, the sunset is the opposite of sunrise. So that is the topic sentence. And then the supporting details, the sun moves slowly to hide behind the line of horizon, while the moon races to take its place in prominence atop the night sky. So ang supporting details, Ma'am Chai and Ma'am Joy, connected siya sa topic sentence. And then the clinching sentence or the concluding part, you have in there is a calmness when the sun does set. So, muna siya ang paragraph and how to develop an effective paragraph. So, now let's have narration. So, what do we mean by narration, or from the word itself, narrative? A narrative paragraph simply tells what happened and establishes facts. It is sharing of personal experiences that offer lessons and insights. And it is more than just a chronological sequence of events. So, narration also teaches na siya following elements. So, it involves the setting, kung aha nahitabo ang story, characters, syempre characters, so you say characters, person nga involved sa story. And the plot, it is the logical series of events in the story. So, ang plot na siya 5 sub-elements. So, exposition, rising action, climax, falling action, and the denouement or the concluding part. And also, we have the point of view. It's the perspective of the writer in narrating the story. And under po sa point of view are the first person point of view, second person point of view, and the third person point of view. So, nabat tayo example, ani Ma'am Joy? Yes, Ma'am Chai, nate example, no? So, Palace Liaison in Congress, Jesus Ayala has an incident to share with friends. After meeting a world-renowned missionary, Mother Teresa of Calcutta, India last week. When Mother Teresa, dubbed a living saint in religious circles, paid a courtesy call on President Aquino at the Malacanang Premier Guest House Thursday afternoon last week. Chito was one among the palace staff members who eagerly lived up to have a glimpse of the 79-year-old nun. It was a blessing that Chito even had the chance to kiss Mother Teresa's hands and on bended knees. Chito publicly confessed, "Bless me, Mother Teresa, for I have many sins." He whispered to her, reprinted from Philippine Daily Inquirer, not necessary from the Beat. So, muna siya example sa narrative paragraph. Anong nahimo siya narrative paragraph, Teacher Ann? So, nahimo siya nga narrative paragraph, Ma'am Chai, if kuan siya ning appeal siya sa elements. Ayun na siya elements. Kompleto ang iyahang elements. So, just like we have there the questions in your SLM, first, we have, who is the main character of the story? So, kung basahon yun na to, ang main character sa story is si Jesus Ayala. And then, we also have the question, where and when did the courtesy call of President Aquino happen? So, it happened at the Malacanang Premier Guest House Thursday afternoon. So, it depends sa inyo students kung unsa nga elements ang inyo ang kwaon or i-follow. Basta kay ang sunod iya ang sequence ang iya ang events. Yes. And the third one is description. So, what do we mean by description? Description gives information of what a person, an object, a place, or a situation is like. And it appeals to the reader's senses. So, unsa man ni siya nga mga senses? The sight, the smell, touch, and
taste, and hearing. So, for our example, ako na ni siyang gihatag sa writing a paragraph. And as you can see there, learners, na siya'y Example sa bold, description. example sa description, nga gibold and gamit underline. And the example is, there are blue, pink, and purple swirls spinning and twisting like clouds of balloons caught in a blender. So, paminaw ka ninyo, unsa ni siya nga description or unsa ni siya nga sense of kanang senses. That is sense of sight. Sight. Kaya nakita man niya ang colors sa kung ano, nga blue, pink, and purple, swirl spinning, and twisting. Okay, so mo to siya Ma'am Shai no ang first na discuss na nato ang how to develop an effective paragraph, and then we also have narration and description. So now we will going to compare and contrast patterns of written text across disciplines using a Venn diagram. So this time, teachers, ato ang i-compare and contrast si narration and description. So, for narration and description, we have the similarities and differences. So, mag-una ta sa differences. So, narration and differences sa narration and description is narration, chronological order, storytelling, more on story, kuan man siya no, kanang mag-tell siya og story, mag-narrate siya unsa nahitabo. Sequence of events. Contains the following who, what, and when. And for description, it appeals to the reader's senses. Unsa siya nga senses gani Ma'am Joy? Katong touch, sight, hearing, smell. And has a concrete and specific detail. So, what about the similarities, Ma'am Joy? Yes, and similarities po sa narration and description, we have both a written paragraph shows sentence connection. So, na siya'y connectivity of the sentence. So, let's have the activity, teachers. Yes. So, in your activity, learners, search a particular written text, narration and description, and compare and contrast patterns of written text across disciplines using a Venn diagram. So, the same ra sa example na gipakita nato sa ilaa. But in here, kamo students ang mangita o particular text nga belong sa narration and description. And then, you compare and contrast the patterns of written text across disciplines. Yes, using a Venn diagram. So, kabalo na mo sa akong pagbuhat sa Venn diagram, learners. Stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we're back, learners, still here in Astral Academy Cyber School. This time, let us proceed to our next subject for today, which is Introduction to the Philosophy of the Human Person. Yes, Ma'am Joy, and our learning competency for today's lesson, distinguish a holistic perspective from a partial point of view. That's right, Ma'am Chai. And learners, in a few years, you will gain new experiences in life that you may have never dreamed of, such experiences may excite or challenge you, while some can make you rethink your life and decisions. Exactly, Ma'am Ann. So, at your age, learners, you may have already asked yourself important questions about your life that cannot be directly answered through research or education, such as, what do I want or what will make me happy? If you have already asked yourself those big questions, then you have already engaged in philosophy. Exactly, Ma'am Joy. So, what will makes me happy, diba? So, unsa jud ay ning philosophy, learners? In your self-learning materials, philosophy comes from two Greek words, philos, which means love, and sophia, which means wisdom. And it refers to love of wisdom. It is the study that uses human reason to investigate the ultimate causes, reasons, and principles which govern all things. It is a science where reason and logic are used to understand reality and answer questions of knowledge, morality, and human nature. Exactly, Ma'am Chais. And philosophy as a body of knowledge provides methodologies and insights on how societal questions such as moral dilemmas of euthanasia or same-sex marriage can be answered. Yes, Ma'am Ann. And philosophy as an intellectual activity is an analytic procedure of addressing individual thought processes such as resolving conflict and confusion, testing positions, and analyzing beliefs. In all instances, doing philosophy is prescribed by logic, reason, and ethics leading to wisdom. Definitely, Ma'am Joy. So, makita sa ninyo learners sa inyong self-learning materials ang mga notable Greek ancient or Western philosophers. Yes, learners, as well as the branches of philosophy. Yes, Ma'am Ann. So, learners, listen attentively because at the end of the lesson, you are expected to distinguish a holistic perspective from a partial point of view. Yes, Ma'am Joy. So, when we say holistic perspective, it is a kind of system that aims to determine and explain the whole or totality of a given system by examining the behaviors and activities of a certain component parts. Exactly, Ma'am Ann. So, flashed on your screen, learners, right now is an example of holistic perspective. And the statement is, a teacher listened first to both stories of her two arguing students before making any conclusion about the issue. Yes, Ma'am Chai. So as you can see in the situation, learners, si teacher, naminaw siya sa stories both sides sa iyahang mga arguing students before making any conclusion about the issue. Kumbaga, wala dayon mihimo si teacher o conclusion without listening the stories both sides. All aspects are given importance when making conclusions. So dapat paminawon sa Yes, dapat maminaw sa gid siya both sides, no? Kung marites ka, kinahanglan i-confirm sa gid nimo both sides. Sa gid ang tinuod ani nga nakitabo unsa gid siya nga issue, di ba? Therefore, learners, ang holistic perspective dili siya diha dayon mohatag ka og conclusion or decision. So kinahanglan sutaon sa nimo, sa hibalon sa jud nimo ang tinuod nga panghitabo. Yes. And definitely, Ma'am Ann, so unsa di ay pudning partial point of view, learners? It is a perspective that looks at reality based on single or partial component of a system, looks only at a limited numbers of aspects of a given problem or situation. Yes, Ma'am Chai. This time, learners, flash on your screen is an example of partial point of view. And the statement is, a teacher scolded student A after student B accused him of stealing her pencil.
However, the teacher only listened to the story of student B and not student A before deciding to scold the student. So kung ang holistic, Ma'am Joy, maminaw Maminaw siya siya both sides. Ang So, kaning partial point of view, isa ra oh, niya one-sided ang siya, ma'am siya. one-sided. One-sided siya. So it means learners, ang partial point of view, conclusions are made based on considering some, but not all sides of the problem or situation. Exactly, Ma'am Anne, because based on the given situation, the teacher scolded student A without even asking the whole story between student B. So, once siya no, one-sided na One-sided kayo si siya, teacher. one-sided Dili si para sa teacher. holistic nga, isang paminawon Both sides. Yes, definitely, Ma'am Chai. So again, learners, ang holistic perspective, it is a kind of system that aims to determine and explain the whole or totality of a given system by examining the behaviors and activities of a certain component parts. All aspects are given importance when making conclusions. While si partial point of view, it is a perspective that looks at reality based on a single or partial component of a system. It looks only at a limited numbers of aspects of the given problem or situation. Yes, klaro kay to siya nga pagka-explain ni Ma'am Joy. And that's true, Ma'am Joy. So para mas masabtan pa jud ninyo learners ang holistic perspective and partial point of view, we will give you another examples. Yes, that's right, Ma'am Chai. So this time, learners, flash on your screen is a situation wherein ato siyang i-distinguish if it is holistic perspective or partial point of view. Yes, Ma'am Anne. In our first situation, Anna is a member of a religious group. She claims that only the religion is teaching the true words of God. So based on this situation, for you, Ma'am Chai, unsa man ang imo explanation, Ani? Well, for me, Ma'am Joy, the situation suits two partial point of view. Nga naman, because si Anna only considers her own religion. So, iya rang i-consider ang iya ako unsa iya ang religion. Which is, she claims that only their religion is teaching the true words of God. Diba? Ang partial point of view looks only at a limited number of aspects. So, very well said, Ma'am Chai. So, sa next slide, nato learners, makita nato ang atong first situation belongs to partial point of view. Definitely, Ma'am Anne. O karon learners, sa next slide, mao ang atong situation number 2. And the situation is, instead of judging every single person went viral online, Sophie chooses to reserve her judgment until she get all the facts regarding what made these people act in that matter. So, asa ka ni siya nga situation na belong? For you, Ma'am Anna, asa ka ni siya? Well, for me, Ma'am Joy, klaro jud kayo no nga sa atong given situation, all aspects are given importance. So, when making conclusions, so si Sophie, wala dayon siya nag-judge sa mga tao nga nag-viral online. Yes. She chooses to reserve her judgment until she get all the facts regarding what made those people act in that matter. So, that's true, Ma'am Anne. So, that situation belongs to holistic perspective. Nga makita na to sa next slide. Yes, Ma'am Chai. So learners, that ends our discussion this morning. We hope nga nadungagan ang inyong kahibalo karong buntaga. We hope nga makadistinguish na mo og holistic perspective from partial point of view. So that's right, Ma'am Joy. So this time, for your assessment, makita ninyo diha sa inyong self-learning materials ang directions. Please select the statement below and write each statement to the column that corresponds to holistic or partial point of view. Yes, learners, so naa diha ang atong first statement. Point of view looks at all aspects of a situation. So asa kaha ni siya na belong? It belongs to holistic perspective or holistic view. That's true, Ma'am Chai. So good luck, learners. Again, thank you for watching here. I am Teacher Joy of Bungabong National High School. I am Teacher Ann from Pangabuan Integrated School. And I am Teacher Chai of Bungabong National High School. Kami moingon kaninyo, pagkat-on aron mo lambo ang kaugmaon. This is Astral Academy Cyber School. Bye!
Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. Tangkop time. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta.
Good morning, constellation of stars. Especially to our senior high school learners who are with us in our FB Live. Welcome to Astral Academy Cyber School. We are still live in DepEd Tayo Tangub and Astral Academy FB page. I am Ma'am Rana Labunan from Simasay National High School. And I am Ma'am Percy Olivar from Santa Maria National High School. And we are your today's facilitators today. Good morning, Ma'am Per. Good morning, Ma'am Ron, at sa lahat ng ating mga mag-aaral. So today, our subject is physical science. We are in week 1. And our learning competencies are give evidence for and describe the formation of the heavier elements during star formation and evolution. And also, we will explain how the concept of atomic number led to the synthesis of new elements or in the laboratory. Since our lesson is connected with stars and you learners are our stars, so please get your self-learning materials, learners, because we are going to discuss our lesson after a short break. And we are back still in Astral Academy Cyber School. So, hello sa atong mga pinalanggang students. It's another beautiful Monday, Ma'am Per. That's right, Ma'am Ron. I'm sure at the end of our discussion, our learners will be able to give evidence for and describe the formation of heavier elements during star formation and evolution, and explain how the concept of atomic number led to the synthesis of new elements in the laboratory. Definitely, Ma'am Per. So, to start our lesson, elements are the fundamental materials of which all matter is composed. Elements are all around us, from the ground we step on, and on everyday objects and tools that we use. And even in our own bodies, we have elements. Elements basically are very important for us in our daily life. That is why it is very important for us to know how it is formed. That's right, Ma'am Ron. It is important for us to know how elements are formed. But before that, what is again an element, Ma'am? So, an element, Ma'am Per, is any substance that cannot be decomposed into simpler substances or by ordinary chemical processes or by a non-nuclear chemical reaction. Correct, Ma'am Ron. And you know what? There are 118 known elements and were arranged from left to right and top to bottom in order of increasing atomic number. So when we say atomic number, it is the number of protons in an atom's nucleus, which generally coincides with increasing atomic mass. So when we say atomic mass, ma'am, it is the weighted average of all the isotopes of that certain element. Or in other words, mao kini ang overall kabug-aton sa usa ka element. Okay. So, ang mga elements nga nasa taas nga makita nato sa periodic table kay mauna siya ang mga gaan nga elements ug ang naa sa ubos na mga elements kay mauna siya mga bugat. And they are called light elements and heavy elements. Ug naa po dito gitawag nga synthetic elements. So for us to know if light ba na or heavy or synthetic ba na siya nga element, let us talk about how the elements are formed.
Okay, so the process of element formation is what we refer to as nucleosynthesis. So, nucleosynthesis came from the word nucleo, meaning to do with nuclei, and synthesis meaning to make. So, there are also two ways, Ma'am Ron, in which elements are formed. So, the first one is what we call the primordial nucleosynthesis, and the second one is what we call the stellar nucleosynthesis. So when we say primordial nucleosynthesis, ma'am, it is when an element are formed during the Big Bang, leading to formation of light elements. So when we say light elements, these are elements with lighter masses. So a very good example of these are hydrogen and helium, ma'am. That's right, Ma'am Per, and the continuous expansion of the universe decreases the temperature which is needed for collisions of particles to occur. So, sa sobrang lamig na ng universe, hindi na nakakagawa ng bagong element ang mga protons at neutrons. So, kailangan nila ng init. So, how did the heavier elements form after the Big Bang if ni-decrease na or ni-bugdaw na ang temperature sa universe? Asa gikan og laing heat source to make another heavier elements. Have an idea, learners? Hold that thought because more discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. We are back still here in Astral Academy Cyber School. So before the break, we have asked if how did the heavier elements form after the Big Bang if ni-decrease na or ni-bugnaw na ang temperature sa universe. So asa gikan og laing heat source to make another heavier elements? So to answer that one, ma'am, pinaagi kini sa gitawag nato nga stellar nucleosynthesis. So unsa di ay na ang stellar nucleosynthesis, Ma'am Ron? Pero before ta mag-talk about stellar nucleosynthesis, ma'am, let us first describe the evolution of a star. And why we will talk about stars? Simply because stellar comes from the Latin word stella, which means star. So, to describe the evolution of stars, it all started in a nebula that are composed of clouds of dust and mostly hydrogen gas. So stars begin life as what we call protostars or hot core formed by the collection and collapse of dust and gas. So as the protostar becomes hotter, hydrogen nuclei inside the core begins to fuse and create helium. So in this chemical reaction, thermal nuclear fission generates stars' heat and energy that cause it to shine. So, now, let us describe the formation of heavier elements through the process of stellar nucleosynthesis. So, stellar nucleosynthesis is a process by which elements are formed within the stars as a result of a nuclear fusion, Ma'am Per. So, there are two light nuclei merged or joined together to form a single heavier nucleus, or two light elements merged to form heavier element. So, in stellar nucleosynthesis, Ma'am Per, only elements formed here are up to iron only. So since the star, Ma'am Ron, are composed primarily of hydrogen,
The first fusion process occurs in the hydrogen core of the stars, such as the Sun, with a temperature of less than 15 million Kelvin. Nuclear fusion taking place in the star releases tremendous amount of light, heat, and radioactive energy represented by gamma ray. So, Ma'am Per, the hotness that we feel from the sun, especially kanang noontime init kaayo, di ba? So, this is the result of the nuclear fusion of hydrogen to become helium, in which our sun is undergoing until now. So, since helium is heavier than hydrogen, and as more and more hydrogen is burned into helium, the core of the star becomes comprised of helium as hydrogen is depleted. So, nagkagamay ang hydrogen, nagkadagan ang helium. The star now have a very dense helium core and a hydrogen shell. So, due to this process, the temperature and density of the core of the star increases up to 100 million Kelvin. So, init na kayo ang star, Ma'am Per. So, yes, Ma'am Ron. So, if mo increase ang temperature, so the star's thermal pressure causes it to push out the gas, and the star turned into a red giant. Because of the increase in temperature, several nuclear fusion processes like triple alpha process and carbon fusion cycle will occur in red giant aside from hydrogen fusion. So the elements formed in the star are only up to iron. Yes, Ma'am Per, it is only up to iron. So how are elements heavier than iron formed? Like copper kanang naa sa atong wires or gold na nasa atong jewelries, di ba? Ug uban pang elements. We will answer that after a short break. This is Astral Academy Cyber School. We are back still here in Astral Academy Cyber School. So to answer Ma'am Ron the question, how are elements heavier than iron form? So the stars keep growing as it accumulates mass up to the point where the star will eventually be unable to generate energy to push against gravity due to the formation of heavier elements, thus causing it to collapse on itself. It then undergoes planetary nebula. So what is planetary nebula? That is created when a star blows off its outer layers after it has run out of fuel to burn. So planetary nebula, Ma'am Ron, ang mahitabo for a medium-sized star like our sun or supernova for massive stars. So big kaayo ang explosion aning supernova, that's why it was able to release tremendous amount of energy, enough to synthesize elements heavier than iron. Therefore, heavier elements than iron were not created inside the star. They were formed during the supernova explosion. So, after the explosion, Ma'am Per, or after the explosion of the star, like the sun, will become a white dwarf. So, a medium-sized star will become a white dwarf, and later on will become a black dwarf. Like, kung black dwarf na siya, mura na siya isa ka stone lost in space. And for massive stars, either they will become a neutron star or black hole. So heavier elements can also be formed through collision of neutron star or neutron star merger. Heavier elements from lithium to iron are formed inside the dying star. And elements heavier than iron are formed by a supernova or from a neutron star merger.
We also have, Mumper, elements heavier than iron formed in red giants through neutron capture process. Okay, yes, Ma'am Ron. So, the elements that we have discussed earlier are formed naturally. So now, we will explain how the concept of atomic number led to the synthesis of new elements in the laboratory. So, these elements like americium with a chemical symbol Am to lawrencium with a chemical symbol Lr are called synthetic elements. So, synthetic elements, basically, Ma'am Ron, are those who are artificially made. Right, Ma'am. And they are formed by combining lighter elements with smaller atomic number. Elements are arranged based on their atomic number, and this concept allowed scientists to combine lighter elements with high energy reactions to produce synthetic elements. Right, Mumper. And on the year 1919, Mumper, Ernest Rutherford successfully carried out nuclear transmutation reaction. So, unsa man ang transmutation reaction? So, transmutation reaction is a process of transforming one element or isotope into another element. That's right, Ma'am Ron. There is also what we called particle accelerator. So, unsa man pud ning particle accelerator? It is a device used to synthesize new elements. So, Mumper, kani di ang elements with atomic numbers greater than 92, so 93 pataas, ang atomic number, are called transuranium elements. So, kini na mga elements nga na-discovered in the laboratories using nuclear reactors or particle accelerators. So, nuclear reaction, ma'am, is the process where two nuclei collide to produce new ones. So, we have two types of nuclear reaction, ma'am. So, we have the first is the nuclear transmutation, and ang isa is what we call the nuclear decay reaction. So, unsa di ay ning nuclear transmutation? It is a reaction involving the transformation of one element or isotope into another element. And ang nuclear decay reaction kay ang reaction in which the nucleus of an element emits radiation and transforms into another nucleus. So, Ma'am Ron, ang mga elements synthetically formed are technetium at number with chemical symbol. Yes, at number 43, Yes, which ma'am. was first element to be synthesized. And then followed by the promethium at number 61, astatine at number 85, francium at number 87, and katong gi-mention ni mo ganina, Ma'am Ron, ang transuranium elements starting from number 33 and beyond sa atong periodic table. Yes, Mumper, correct, Mumper. And the concept of atomic number led to the synthesis of new elements in the laboratory is accomplished by bombarding target atoms of heavy elements with ions. So, when you say bombarding, this is to direct high energy particles. So, gakagamit og laing mga kusog na mga reaction to create another element, such that the sum of the atomic numbers of the target and ion elements equals the atomic number of the element being created. So, kung makita nato ang equation ani, makita nato nga balance ang iyahang energy. So, nadya po'y nakita ang conservation of energy, Mumper. Yes, Ma'am Ron. And as we describe the formation of heavier elements during star formation and evolution, and explain how the concept of atomic number led to the synthesis of new elements in the laboratory, let us have a short recap on our discussion, ma'am. Okay, so with the discussion earlier, so we started with nucleosynthesis. So this is the formation of elements. So it started with primordial. So, but for more discussion regarding our recap, or to continue our recap, more discussion when we return. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So to discuss or recap, Ma'am Per, so we will describe again how heavier elements form. So we started about nucleosynthesis. So again, this is the formation of elements. So we are pointing out how heavier elements is formed. So it all started, the heavier elements started its formation through stellar nucleosynthesis. Okay? So first is there is a star, or what we call protostar, that is the combination of the dust and hydrogen gases coming from the Big Bang or after the Big Bang. So after having the protostar, we now have a hydrogen core being created, and then it will, or a nuclear fusion occurs, right? And then after the nuclear fusion, so I'm sure, Ma'am Ron, our learners are now able to describe the formation of the heavier elements during star formation and evolution, and also able to explain how the concept of atomic number led to the synthesis of new elements in the laboratory. Learners, it's time for your activity. Please answer the following questions given in your printed self-learning materials. To the senior high school learners, please check the first attendance marker on top of the screen. Senior high school stars, we hope that the lessons we imparted to you this morning will be of great help. So if you have any questions or comments about the topic, please write it down below. So this has been your Ma'am Rona Nalabunan from Simasay National High School. And your Ma'am Percy Olivar from Santa Maria National High School. Thank you for watching. Keep safe, everyone. See you next week. Bye-bye.